Hi everyone! Karon magprito na sa taog isda. Ang atong isda karon is tilapia. So mauna ato sang hugasan, kuhaon na to ang hasang. So mao din ni akong tilapia guys, tambo kaayo siya. So mag-start na ta guys ato nang limpyuhan. Continue watching. Kadugay makuha sa hasang guys. Grabing gahia. So mura na tag nag-operaan eh. Nag-opera tag isda. So finally nakuha guys ato nang hugasan.